Sa Mandawi City ay usa ka artist nga mihimo og talagsaon nga mga obra gamit ang face mask. Iya ra kining hunahunaan bunga sa iyang pagstay at home o pinaagi sa pagparelax. Ang report ni Nico Serino. Sa ilang panimay sa barangay Kabangkalan na busy ang artist nga si Neil pagpaint sa iyang mga obra. Ang iyang gitrabaho, bersyon sa cafe scene at night sa sikat nga artist nga si Vincent Van Gogh apan dunay Pinoy touch. May barikada ug mga monoblock nga daw susama kuno sa eksena sa quarantine checkpoint. Laing obra niya binasi sa mga artist ang iladong Starry Starry Night. Nakahiligan na ni Neil karong bag-o ang mga artworks gamit ang mga surgical mask isip canvas. Naglisod si Neil pagpangita og mga materyales sa iyang artwork kay sirado man ang mga tindahan tungod sa ECQ, maong migamit siya og face mask. Ang kung linya kay music ug art so si para karon one night ko tukar mga banda. Laay kayo so sa art na lang. Is magpaint ko, isud kay ko og materyales, ako ko mga pintal bag-o sa mga sobra-sobra po ni sa unang project nako. Karaan nga mga latex paint ang iyasab nga gigamit. Ako na lang gipang paint ako mga inspiration sa nako. Para atong sample kani first na kong gipaint Bob Marley kay supposedly mag reggae fest mo tami Cebu last week mo siguro. Yeah. May madayon kay tungod sa ICQ. Ubay-ubay na ang mga nahimo ni Neil gikan sa mga tourist spots sa Subo ug mga gasa sa kinaiyahan. Usasab niini, tribute niya sa Subuanon nga delivery food rider nga usa ka PWD. Dako isig tabang medyo na busy ko niya. Kanang nawaay mong anxiety na ba? Karon nga sig tanog balita nga mga hadlok kayo. Ako isig tabang ba? May mga higala na si Neil nga nagpakomisyon kaniya maghimo sa mga artworks gamit ang face mask depende sa ilang disenyo. Giklaro hinuon sa artist nga ang iyang mga hinimo dili na magamit o masulob ang mga mask apan magsilbi man sab kini nga souvenir karong panahon sa COVID-19. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.